Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no, maayong buntag kanatong tanan, kumusta? Adlaw da ay karong Huwebes no, pitsa 11 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. O karon din no, ato ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa din no, shout out da ko no kang Jima Barilio. Ni ana siya nga lindot kayo ang drama idol. Okay, o sa payano, Jima Barilio. Shout out kay idol. Salamat kayo sa pagsubaybay no. Ug sa tanan nga nagsunod aning dramahan no, salamat kayo sa pagsubaybay. Ug karon ning sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Eliaga Espares, part 6 na tanong mga followers no, mga listeners, part 6 na ta. Maskara. Pugnaw ang hangin. Hindi bati magkatugnaw. Na-imagine ako ang gibuhat ni Federico diri na ako. Marga, Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. ako magkatog. Nga naguna-una, di mo. Kapantay ka na. Federico! Sabi mo, naghigwaos na ko. Kana, muna yung gustong termino, naghigwaos. Dili ko makatog. Kamaguna-una. Sa imong ago, sa imong pag-rebound sa akong gibuhat ni mo. Federico, maluoy kasi mong dati. Yes! Naluoy ko sa mong daddy. Nga dili na makaperform sa iyang kaakuhan diyan ni mo. Sa title pas drama, ako ang manunubos. Pinungdan nga ako ang mutubos. Federico, Mahinumduman ako. Nga imong gikumot ang akong buhok. Samtang... hilom. Hilom. Og imong gikimpitan ang akong liog. Sa duha ni mo ka pa, Federico, may himong pausto na. Dayon, imo kong gipitat. Paingon sa ibabaw. Ug, Pausto na. dali na. Dali na ba? Minit na pag-ayo. Minit na pag-ayo. Dali na, Marga. Mananatuhog naman ka, daddy. Tuhog na? Federico. Gigunita naman, tika. Dali na. Na. Uy. Ang sato? Uy. Si Ola. Diha ka na. Ola, unsa ka na? Si Peo! Ay, ang sudan ni Sinampel! Iring nalungkap! Unsa ka sungkap? Ang sudan ni Sinampel! Isungkap sa iring! Ang niwal na ula. Sige, diha ka na. Nimal yung ula na. Istot, nagunitan ko na untas, Marga. Makanan na ko, gina rin ula, gina rin. Ugsa, dihang gigunitan ako. Ang iyang kamot. Ya, akong gipislit ang kamot. Uy, baya, ni Baos kini. Hala! Uy! Ay, ginuong ko! Ay, nagmata pa na ikanyo, Federico! Bugo ka, ula. Bugo yun ka. Maya, mo. Kita ka niya ako. Angan siyang natugong niya ako. Mata na kapag nagmata pa ko. Bitaw, no? Tuwantay ka na. Hanggaw ba na ako, eh? Hasta po si Mamarga. Wasat katog, no? Gilimutan din Gilimutan. Wa man naguba ang aircon. Masig. Gitugnaw. O nang ligos. Bitaw sad, no? Maayo gani kay kuan bantay na ina ko ang iring, ang dakog Unsa? Sungkapon unta ang sudan ni si Rafael, oy. Diya ka na ula. Paya, di mo. Hey! Kita ka ng buisit. Nirito ka diyot lang. No? Ako nagdagwisit? Bakit? Ano nangyari? Sa may hinungdan, no?
Nanimawag yung langsi. Ay, something fishy. Oh, oh. Magkinilang ko sa akong mga lakang. Para dili makamata si Rafael. Niyan ako sa kilid sa mong kama. Muhinay ko kita. Oops. Din kakikan, Marga. Darling? Anong karon ka lang, Din kabagikan. Kuan, kining... Nikawas ko tungod kay niinom ko gatas. Para ba makatuhog ko? Mao ba? Di ba sa atong pagpanihapon, nag-inom ka naman og gatas? Gikuwangan ko, darling. Mao ba? Ngano? Nasuko kang mikawas ko. Kung nasuko ka, mabiya na lang ko. Darling, Marga, kuwan. Mura manggudog to na kay pagduda. Pagduda? Murag nagduda ka. Kundiin ko paingon. Layas na lang ko. No, ayaw. Ayaw ka nagbuhat, Marga, darling. Para dili na ka magduda. Mulayas na lang. Ayaw lagi. Para nangutana lang ko. Murang mangkod. Mura kagway pagsalig na ako. Para nangutana lang. Dili ba ako gusto nga. Makonsumisyon ka na ako. Mas maayo pala kit mo piya na lang ko. Ayaw lagi. No, ayaw. Dili ko mabuhi kung wa ka, Marga. Lain mangkod. Makapahiubos na bisag ni Arganita din sabay. Lain kayo kagpangutanan na ako. Sorry na. Pasaylo ako sorry na, darling. Ayaw na paghilak. Okay na. Sorry na kayo. Gusto na. Dali. Unlan dire sa kumbukton. Unlan dire sa kumbukton ba? Dayon din kag amaamta. Darling. Sa sunod. O sa bagay kag pangutana nga murag may pagtuda ka na ako. Layasan tagkit ka. Kasabot. Kasabot man, darling. Laki. Tagkit ko gusto tudahan ko. Dili ka, Rafael. Dili na lagi. Promise. Baya. Sa'yo kong nikamata. Akin, magandam na ko. Alang sa mo pagkabuhato ni Daddy. Nga mao ang pagdawat sa payment sa yuta. Dito, yuta na mo sa isla. Nagibaligya ni Daddy. Nga kang Mr. D. Mr. D. Imagine, 100 million? Hola. Asan ang black coffee ni Darling Rafael? Diana, Miss Marga. Good. Ang imo. Unsa may limuha? Hot milk. Sige, timplahan ti ka. Uwa baka tumakabantay si Ola. Nga nag-apot ng Federico kagabi. Marga? Federico? Nasanta ni Ola ang naitabo. Mahitabo unta nato kagabi. Pagkilom rakod. Tingalig mo kantang Ola. Aron, di na kakulbaan. Mag-abutas pahing kapit.
Asa? Mo text ra ko nimo. Kabantay ka na. Oh, uy. Darling. Darling, Raf? Dali na, kauna. Dili ko gusto mapas mo ka. Oh, thank you, darling. Dari. Kailangan nga busog ka. Busog ka, una tang biya, dari. Okay? Oh, salamat, Federico, iyo. Dali ko gustong mahanaw kag dali. Ining kalibutan na, dari. Oh, iyo. Bisan tudog daw ka. Pero mahal ti ka, dari. Oh, Federico. Kabantay ka na, dari. Una'y tinutanay, dari. Ikaw, kabantay ka. Di ba? Usahay. Mangluod ko nimo. Pero, am-aman ko nga akong kaugaling. Para ba ka nang kabantay ka? Para hapo-hapo na ko akong kaugalingon. Muna siya, dari. Kinahanglan nga, kanang magtinihi ka. Kabantay mo ko, ana. Aron di tamahot nagkwarta. Dili ba, dari? Correct, Federico. O karong adlaw, dari. Another tumpak nga salapi ang imong dawaton, dari. Yes, iho. 100 million pesos? On cold cash na, dari. Oh, yes. Cold cash. Duha kamalita. Tubag! Tubag ako dayon kakibot! Tubag! Good morning, Kagibot. Good. Napo yung kay good morning, ha? Ikaw na. Matinahura. Abi di mo, mugikan na kami, ha? Mag-abot silang daddy 10 o'clock. 10 o'clock. 100. Okay, Kagibot. Kana. Kinahanglan nga, mag-abay ka mo, ha? Kapantay mo. Abay. Ha? Abay mo. Magabay, mi. Kinahanglan nga, kabantayan yun ninyo nga way mahitabo ka na mo. Okay? Pati, Kibot. Ayaw yun niyo si Piata ang pagbantay ka na mo. Oh, Kibot. Ariglado. Ayaw lagi ng keyboard. So, kakibot. Ana, kakibot. Oh, Kagibot. Kana, very good. Oso karon ang tulis. Masyadong doon ay makaditik nga doon ay akong bahandi. Nga among dadon. Kita ramay apoy man. Kagibot. Ayaw, ana. Bada. Okay. Nagabantay ako. Magbantay mi ninyo, Kagibot. Very good. Nangandam na mi, Kagibot. Okay. Inigawas na mo din eh. Gikan sa mansyon. Naano ka mo, ha? Nagasunod ka na mo. Clear? Klaro? Klaro, Kagibot. Daddy! Pinangga kong daddy. Oh, yes, Federico. Oh. Okay. Ako na lang mo drive, daddy, ha? No, na si Ula. Mau ba? Siya mo drive? Siya mo drive. Yun na. Asa na si Marga? Musunod na ka to. Marga, darling. Marga. Darling! Oh. Yan ako. Mga to na kita. Ako pang kikuha ang bomba nimo para sa hubak. Oh, thank you. Kadiyot lang. Trapuhan akong imong nahumpi. Sinaw kaayo. Thank you, darling Marga. And then, spray handy kag perfume. Oh, okay. Ay, humot na kayo ko. Humot mo na ano. Humot ka na kaayo. Thank you. Ato na ta? Asa na si Ola? Ola! Ay, di ka niya rito! Asa na ka? Tara na. Kalit si Benny mo. Ayaw pagya. Ato na ta! Oo, niya rito. Good nga. Nagtupad mong duha si Marga sa layo dari. Ako diri sa front seat. Aron singon, ako'y magkabantay ka niyo. Ni kamantay mo na. Oh, salamat, Federico. Hola. Ati mana ang imong pag-drive, okay? Oh, niya rito. Okay.
Ana ang akong mga kakibot. Nagunang usa ka motor. Then, duha sila ang sakay. Ang driver ug ang angkas. Anya sa luyong bahin, nagsunod sa laing motor. Gagisakyan sa kong duha ka kakibot. Pakusge pa pagpadagan, ula. Aron maabot tayo kita sa lugar. Ah, Onyo, Rafael. Oh, iniana kita. Darling Rafael, kikulpaan ko. Ayaw kulba-kulba diha ni Aman sa Federico. Oh, di ako. Ya, andam nga nalipod ka ninyo. Kabantay mo na. Andam kong ibuhis ang akong kinabuhi. Pagpanalipod ka ni mo, dali. Og sa kwarta, Pagbuminaw ya sa atong dawato. Niko sila si Rafael. Kuyog si Marga o si Federico. Ay, nagdaan na sila duha ka malita. Mau tingali na ang gisudlan sa kwarto. Kakuyaw ba ni? Uy, kumpiyansa kayo sila. Hinuon, wa man tingali na kabatikod nga kwarta ang suda ng mga malita. Ay, yan sa pingon din eh. Abli, hola. Abli. Onyo dito, ha? Oops. Oops. Dawatan mo sa kamalita. Isod. Onyo dito. Isod sa baggage. Compartment, ha? Isod. Onyo dito. Oops. Dali na yun. Diya pa. Oops. Isira na yun, ula. Pagdali. Sir. Oops. Alam, bueno, hanto na kita. Okay. Diretso na ba tayo sa pagpauli, Dari? Yes, Federico. Oh, very good, very good. Tuyuan mo ko, ani, sir. Oy. Ula, relax lang. Kuan, kining... Itulis nga na itong 200,000 lang. Kinibaka nga minilyon. Oh, sus, kita lang ba rin mo ula? Ibantay ka no? Dalawan di ka. Di ako. Why magpanglabot ninyo? Salamat, Federico. Thank you. Ay, sa'yo, ula. Fokusin mo pag-drive, ha? Sir. Uy. Oh, sige mo. Police patrol car. Ano? Uy, meron. Tunay. Police patrol ka. Nakita na ko. Nagsunod na to. Di kontak bagag. Police, Dari? Mo escort na to. Wa man, Federico. Mao ba? Mingaw ro no, inting. Minus ang customer. Bitawhin na kay da. Ay, wak man di ay klase. Pero working holiday. Nindot sana. Ikaw itpangutan na. Ikaw rin siya tubag-tubag din. Maugay, Ustanay mo ta. na-realize Ustanay na ta. to. Nga? Ikaw ipangutan na. Yung mo rin siyang tubag. Ayaw, wag na inting butikul, uy. Ayun na, si Bill ba? Nindool mo? Wak man. Nauwaw na na. Palayo na siya perminako. Bitaw, no? Ang guard ay, Oh. naaay, maampingon nga, nagbantay nato. Oh, mura mag-gordya taga-England, oh. Mao jud no? Kita. Uy. Yun na. Ano motor eh. Yun, no. Patubil tingali ni. Lako ito ah. Kani ka na, ha? Sige. Lo, may police car man nga ni Agi. Nisaylo na ang police patrol car. Oh, Marga, darling. Sir. Kanang, tubilo na ta kay ni alarm na, oh. Nanisigan na. Okay. Magpatubel kita. May gasoline station ay. Ano na lang tayo magpatubel, sir? Ayaw diha, hola.
kontra ko ng pamboy dia. Ay, di halalandaan niyo rito. Kay, nay, hubsan na ta. Dali na lang ta. Kiniyan na ta. Uy! Armas! Duha ka taon nagtayo silang armas ka natin, sir! Oo, sa? Oh my God! Rafael! Nagtiun sila silang armas. Tumong ni Ula. Diri ka na ko, dali. Animal. May sinya sa pagkanoogon kino ko, sir. Sige. Karaw. Pagdali. Kaya tingali ko. Pamusilon kita. Suklan ko sila, dali. Federico, ayaw, Federico. Mamatay ka. Nakauna sila. Huwag kayo mahimo. Huwag kita'y mahimo pa. Dali. Ola, sige na, gawas na. Oo, mayroon ka magawas na ko. Ito nakagawal sa siula. Ikaw, kanaw! Ikaw! Oh, dali. Pagkanuugon ko nila. Kundi ka manaw, musilon ko ka mo! Kanaog, Federico. Kanaog. Oh, manaw ko dali. Pero suklan ko kining mga tawara. Tataas niyo ba ka mo? Kung yung armas! Darling Rafael, ang security guard ng gasoline station. Oh, uy. Guard. Oy, Kim ko silang gwardiya. Darling! Magawas ko. Oops. Mag-animal ka mo. Bilin! Ay, Apuroy. my God. Federico, Federico. Natumba si Federico, darling! Federico. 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 Mugawas ko, Marga. Ayaw, darling! Ayaw! Si Ula. Sa kwarta! Ihatag ang kwarta! Mga tulisan. Kinuo ko, ang gwardya gipusil. O gitulis ang maong sakinan nga miabot. Ang gwardya nahagba. Nahagba ang gwardya. Og sila si Inting. Si Inting nitago. Nisuksok sa ilawom sa sakinan nga nagparking. Og si Abel. Si Abel idakan. Tuwa pa ingon sa guard. Ni-dive siya og gikuha ang armas sa gwardya. Maluoy ang taon mo. Ayoko niya gonsa. Sa kwarta, pagdali! Aray! Aray! Ipagawas sa'yo! Ginoo ko yung taon. Pili ka, kay musilon ka! Ayaw! Ipagawas na lang ako. Pagdali, pagdugay, iyok ka! Oo, ipagawas na lang ako. Pagdali! Pili ka mo ulabos! Hindi ba, mamatay ka! Ginoo ko! Naiko ang tulisan! Mapa ko! Ibel! Mamatay ka! Papoy! Dalimit tumbling! Nakapagkasalit po na yun, kini! Nagauban! Patsya na mo rin, pampoy! Pagdali! Diyos ko! Kinuo ko, si Abel may nakik-away sa mga tulisan. Kung sila, duha ka motor ug tagurha ang sakay. Ilagay ko siya si Abel. Nakapasalipod niya. Salamat. Ug kalit siya ni Dive. Ug niya. Ni pabuto. Naigwa ko sa katulisan. Marga, kaya sa ka na nakigaw sa mga tulisan. Ang pamboy ka na. Dini sa gasoline station. Mao ba? Ito nikalit og dagan ang napasalipod. Ang laing duha katulisan na nagpangita ka niya. Maisok siya. Pagkulang ni ang gwardya nagkadugo. O ang laing tulisan na po sila ni Bebel. Kamang tulisan. Wa di matay ni Bebel. Umurdo na siya tangan. Ang duwa ka tulisan. Nagkaduol dyan siyang nimutangan ni Bebel. Nakita na ko ang usa ka tulisan.
pinagi sa side mirror ni sa kinan nga akong gipasalipdan. Karon, mukalit kong tayo. Dungan ang pagbubuto, tumong kanila. Karon, kinip! Whoops! Dahil ko sa... Huwag sa... Puti na kong buligin ko! Whoops! Pagkita na ko. Ba't yung tikang animala ka? Murag na ikod yung tulong ako kakaupan na. Ug ako na lang. Hugtan ko gunit akong armas. Makita ko lang ikaw karon buga yung animala ka. Yan ako. Dapit sa kaban. Basin na asya sa napaslipo niya. Karon ka. Buka karong higayon na. Kinuukot na bangi si Abel. Nagdaog armas ang usa ka tulisan ug nagpangita niya. Oh, si Abel, nasa ibabaw sa bahan. Ug kalit yan iambakan ang tulisan. Naglayugay sila. Naginilugay sa armas. Ginoo ko. Pagbantay, Abel! Pinamatumon sa subuhan sa armas ang imong agdang. Di ka mo labos. Marga, tanawa. Ania, nag-video ko, darling. Ang pamboy ug ang tulisan tanawa. Inanay nga. Naliwag sa pangkoy ang tumay sa armas. O pa daw sa tulisan. Oy, nalagpot ang armas. O nga, nagsambunot sila. Ni Barog ang tulisan. O ni Barog sa magpangkoy. Tanawa, ang tika na kalihay ang pamboy. Tanawa, Marga. Tanawa. Nail ko ang tulisan. O ni Barog. Oy. Tanawa. Marga, tanawa. Darling, tanawa. Nahapla ang tulisan. Nakuyapan ang tulisan. Nalupig ni Abel ang tulisan. Salamat, Lord. Salamat itaon kaayo, Lord. Bay, Will! Bay! Di ba di mo ito ko? Tiwasan ko din. Igo na! Abel! Sorry, Day. Salamat ka. Wag ka nila mapatay. Di ka kus ka na ako. Unsa? Bay, ang ako mga napusilan, bay. Wah, mamatay ang kipatay ni, ha? Mao ba? Wah, mga matay. Kuya para sila. Gawa na ko ang ilang mga armas, bay. O ang gitulis. Padugin niya eh. Saludo ko kanimo, Ondo. Sir, Gipakita mo ang imong talagsaong kaisog. Abel ko, sir. Abel. Bueno, may ganti kagikan ka na. Sir? Ako si Don Rafael Florendo. Salamat nga nagkailata, sir. Federico? Asa mga tulisan? Pamatsin ako sila! Wa na, Federico. Gipanggapos na. Unsay ipanggapos? Nadakpan na mga tulisan. Unsa? Unya, pulos mga samaran. Kinsay nakako? Kanang pamboy. Mo'y nakig-away sa mga tulisan. Uy, si Abel. Siya ang nakig-away sa mga tulisan. Animal. Tigpantay ka! Asa ang mga tulisan?
Federico. Inyong tulisan, ta? Federico, ayaw. Pamatyon ko ka mo! Ayaw, Federico. Pasagdi ko dali. Pasagdi ko. Pamatyon ko na sila. Ayaw lagi. Patuo ka na ako. Pero gano man, Dad? Gano? Ha? Dili ang iyong buhion ng mga badlungos katalingban. Kabantay ka na. Pamatyon ni sila. Mga animal eh. Ha? Nabunog ko tungod ninyo. Inyo kong gikulata. Pasagdi lagi, Federico. Patuo ka nila. Niya ang mga puliso. Oy, kamo. Mga samaran kamo sa kamutog pa. Kinsay nagpusil kanila, Dade? Kana si Abel. Siya? Talagsaon ang iyang kaisog. Ingon man ang iyang pagpakigaway. Onsa? Mao ba Nako'y day? video. Nako'y video sa iyang pagpakigaway. Onsa? Murabag si Coco Martin. Onsa? Kung dili ko na siya si Coco Martin, mura siya si Keanu Reeves. Onsa? Niya ang mga puliso. Rafael. Sige, sir. Dadaan ninyo ko ng mga tulisan. Kinsa na kanakop kanila? Bay Abel, sir, ang amo kauban. O siya gyapon. Congrats, Abel. Angay kang atagan o award sa imong nabuhat. Oh, sir. Patulo niya sa mong flag racing karong Monday. Muadto ka sa mong kampo, kaya tagan ka na mong pasidungog. Mao ba, sir? Kata, hero ka, Bebel, hero ka. Iga na eh. Tagan ka na mong Black Hawk Award and Recognition. O say ka imong gibuhat nga way ko kahadlok at tagan ka na mo og gante. Ang imong pagdahan sa imong kinabuhi aron pagluwas sa mga gitulis ug pagdakop sa mga tulisan. Gawas usab ni anak, Chef. May ganti usab akong ihatag alang kaniya. Cash award nga 100,000 pesos. May award ka, Abel. Okay. Niya na nga ambulansya nga bukarga sa mga sumaron. Yun na, kinsa manunta ang mahimong biktima sa mga tulisan. Ako, Chef. Oh my God. Kamu, Don Rafael. Salamat ti Lord nga luwas pa kamo. Yes, Chef. Tungod ning Abel. Oh, Abel. Abel, maghimo kami incident report o man kaniyo ni Sir Rafael. Yes, Chef. Okay. Sige, ikarga lang mga samaron. Darling, tuan na kapulisan. Tuwa na. O si Federico. Federico, nadoon ka na mo sa ospital. May bunog ka. Di na kinanglan, Dade. Di na kinanglan. Apan, Animal! Federico, kuwan. Tiwasan lang ito ni mong animal ng mga tulisan. Gipugnan pagiging mo ako na gitong tiwasan ba? Dili lagi. Kay gusto na ko sa nga mahibawan. Kinsag yun ang ilang pango. Daddy, Ikaw, kinsa ganito ipangani mo? Darling, kadali mo mamalimot. Siya si Abel. Abel. Oo, Abel. Ano yung akong calling card, dawata kin Abel. Sir? Good, dawata ka na. Og, atuan niya ko sa bahay, ha? Unsa, sir? Atuan ako sa kong panimay. May hinungdanon akong pakigsultihan kanimo. Oh, sige, sir. Mato ko. Og ang gwardya, samaran ang gwardya, dili ba? Oh, tuwa, sir. Gidali pagda sa ospital. At bang naman ang ospital, sir? Good, very good. Ako'y mubayan sa mga galastuhan sa ospital. Niadtong gwardya. Ako'y bahala. Oh, salamat kay sir. Oh, Kamo, kisa to'y panganin niyo. kana siya, sir, si Charity. Ako si Charity, sir. Mao ba? O, Sir, ako, sir, inting sa ko, sir. Salamat inting. kayo, Sir Bailey, ha? Salamat kayo. Unsa ka man diri undo? Kuhaan ko, sir, kadang,
Kanang babae, sir. Cashier ko diri, sir. Cashier, sir. Og ikaw, kinsay pangani mo? Intig mo tikol, sir. Ging na ito tikadaan. Okay. Automatic. May premyo kagikan kan ako. Ano? Buset! Buset! Ay, kalma lang. Ay, kalma lang, Federico. Ay, kalma lang nyo rito. O sige, kalma. Ha? Huwag kang kikita na ko. Nabunog ko. Tanawa ko. Huwag kang kabantay. Bitaw, ang imuha ka, no? Imuhas ka, garal mo. Pero ko... Ay, mangga. Ikaw, okay lang nga. Kaya wala kayo bunog. Oy, pasilon mo yung takot tulisan. May gani kira Santa atong Abel. Kalit siya! Bilib kayo nga itong Abel. Bilib mo ito. Ang man nyo rito, ha? Saktos ka isog. Mayong mga mot. Mayong mugo dito armas. Og ang igubitos mga tulisan, Sir Federico, no? Huwag ilang mga kamot. Pulos yun. Pulos yun. May gani ka wapatya. Papatay mo. Inutil dito tanan. Og sinari. Muhatag pagganti kang Abel. Angoy lang nyo rito, oy. Og ikaw, wa makakaporma, oy. Uy. Ikaw man lang kang gidapog sa tulisan. Dad, ako yung pandayon ka. Unsa? Kayo naman, nani. May premyo tayo. Maog yun, inting. Magampo ko. Ampo nga unsa ba, hindi? Usban silang tulis si Rafael niya arigi apon sa itong gasoline station. Amaw, mong ka-inting, Ano uy. premyo mo doon sa bre? Bebel, 100,000 ni mo ha sa? Believer. Kita gatag 20 mil. Mayuha tawahan na eh. Okay na kayo na. Yara ba kumatoon siya bay? Ngano ka? Ato abay, kay ba sinipunaan ng premyo ni mga cash ba? Ako yung tani, sarite, ako yung ta. Unsa? Pero tanaw na ko, murag, tinipsing naging kwartas premyo ni mo ba? Hey, abi ni mo ba? Nalipay ni mo, nakalipay yun ni mo, Bebel, kay ba ka kung sa? Ang unsa man? Kabantay ka na? Doon ay lang nakalipay do. Ang unsa lagi unsa man? Ha? Nakabantay ba ko? Wa man. Ang pagkakos ni Charity ni mo sa pagtsula nila yo! Bay, hindi. Sa pa na, day chula di ay. Awa Para dito? man to'y kwintang akong gakos good. Ang kakos na dito? Haging-haging na dito? Perbida. Nga nung taon, perbida. Dito mo spark, kay parihas mi sa among pagbati. Pagbati sa usa ka babae. Ay. Charity. Di ba, Yads? Yan daw na mo. Binding. Charity. Awa, kabantay ka? Ha? Lakaw si Bay Abil nga wa mo ikid. Lakaw noon to, noon sa... Nya, unsaon taman. Oo, tigalito. Yung sulti agin na to. So, Unsaon na ako pagsulti di ay, ha? Unsaon? wala kang biliw siya yung ipakita ng bilitan. Aw, syempre, saludo ko. Maubaw niya. Kutob ra diha. Kay bisag unsaon pa nako ang pagdayeg niya. Unsaon taman, mahuyang magkasing-kasing. Char. Lalaki siyang makig-away, pero tuyab man. Unsaon man na nimo? Riti. Darling, Oh, gato din ni Ola ang duha ka maleta. okay. Anhilo ni tini ang duha ka maleta? Akong iso sa dakong vault, Marga, darling, ini sa akong kwarto. Kuyawan man ko anya, uy. Wa ka ngay kabalakan, ha? Niya man kini sa akong bahay. Rafael, darling. Ay, way nasayod. Nga aduna tay duha ka malita nga kwarta. Pero, sa dihang nadawat ni mo ang maong kwarta, doon na ba din ilaing nahibaw? Nakita man. Ikaw, ako, si Federico ug si Ola. Pero, nga nung nasundan pang kitag tulisan. Marga, See? Hasta ikaw, nakulat ka. may punto ka. Ngano nahibawan nga, may kwarta tanda. Galing tao to ni Mr. D, Daddy. Kabantay ka na. Federico, Daddy, tingalig tao to ni Mr. D. Kabantay ko na. Gitubol cross ta. Gitubol cross ka. usay buot mong ipasabot. Ani na hindi ay. Ani na. Tao to ni Mr. D. Nga unayon ka ras pagtulis. Double cross ba? Double igo. Maiya ang yuta. Ug mabawi pag yun niya ang kwarta. Federico, Saman, imposible? Ha? Imposible ba? Di na imposible, Daddy, oy. Kay karong panahon na, kalibutan na karon sa mga maro. Kabantay ka, Daddy. Federico, iho. Dili ba? Posible gyud ang akong gisulti, Daddy.
Di ba? Tao to ni Mr. D. Una yun kagtuklis. Buang kun kaha siya, nga iyang tao ang gustong mo tulis na to. Dani, way maro nga mo angkon, oy. Iyo, kuan, Dili ginamita mo nga mo angkon siya, dadi. Kay karong panahon na, di. Ang labing ligong dipinsa sa mga pasangil sa pagdawat og malita, maura yun ang pagpamakak. Federico, iyo. Uy, kawatan nga mo tukan, dadi. Bisik kinagklaro na kayo ba? Pero bulimod yun na. May punto ka, Ato na yun, Federico. Ato na, dadi. Kabantay ka. Nga kining kwarta na, di. Asa man ini mo ibutang, ha? Ato na ko ipabutang sa dakong vault. Asang imong dakong volt. Nasa akong kwarto. Oh, good. Pero nahadlo ko, Federico. Basin og tuliso na pod. Ay, kabala ka. Ni ako. Wa mo'y pagsalig na ko. Ni ako. Dili ka kamakuyapan, Federico. Dadi. Pida sa doy. Pida. Ha? Ikaw masa kong kahimtang, dadi. Pukpukas ng kugos, puas armas. Ha? Nga iko pag yung ako apapangig. Kawantay ka, dadi. May burot ang akong ngabil. Ain. Tara. Nakabantay ko eh. Daan pa ko. Lagi, batiya sa danang pagkasultiya ba? Batay ka, dadi. Dali ra kong magkuyapan. Kabati na isang yaha, eh. I'm sorry, iyo. Sir, di na ba, Nga no, ula. Sir, kani... Kuan, si Abel ba? Kuyog si Enteng. Mao ba? Naa sila. Kuya, ganong ipaani man gina ni mo si Abil, dadi? Ha? Ganong? May importante kong toyo. O, saman. Paminaw niya. Ula. Sige, pasudal sila si Abel o si Enteng. Diyar. Maiting, kita ka. Dako mo bahay ni sila. Bitaw nakuha Propida. Indot kayo mga tanom sa kilikili doon. Mamahalo na kayo. Natural yung siguro na ba? Mga bilyon na rin sila, di ba? Bitaw sa no. Hindi lang ito magdugay dali. Kaya ba sino mangita ito Sir Mangkaw? Ingot to Sir Ting. Nawag Sir Mangkaw. Muan na ko na after lunch. Mau ba? Sige, mas maiting nga mau nga magdali ta. Sige. Mas mayo. Mas mayo yung magdali ta. Uy. Sabi ni Gadto kung di siya tao. Enteng, sudlon ko nyo mo. Pasudlo ta? Sige. Dali bay. Magdali ta. Tara. Sorry te. Sir. Say course na ito po. Ay, sir. Bago pa akong naabot kay ka sa Manila, sulti ko na itabo din eh. Sir. Ingon ani, sir. Niray pag yun sa atong istasyon na itabo. Sir. Sila si Don Rafael ang mahimontang biktima sa tulis. Mao ba? Si Abel, mao'y nakaluwas. Sir, si Abel. Way ko kahadlo ka nakig-away sa mga tulisan, uy. Nakuha man niya ang armas sa gwardya nga napusilan. Muy yang gigamit. Pagsukol sa mga tulisan, sir. Ay, sukol siya, uy. Napusila niya ang mga tulisan. Pero, wa patya. Gipaalang. Unya, giigo ang kamot. Nga nagunit sa armas, sir. Tinuod ka. Tinuod lagi, sir. Nakita mang ginako. Ingon ana si Abel. Abel. Usa gani ka ito mong apelyido? Tuka na yun! Kitigdalis, dali! Liro-liro mong mata mo. Tuka na yun! Juan Sir, kining Abel Sarmiento. Sa Sarmiento? Sir. Doon ako'y katabang agingalan og Juliet Sarmiento. Juliet Sarmiento, sir? Juliet Sarmiento. Pero dugay na katong panahon, dugay nang nahawa, mga 25 na katuig siguro. Juliet Sarmiento, sir? Juliet Sarmiento. Bisag ako lang tong katabang, no? Pero, napili tong ray na sa piyesta. May aom gani kato sa iyang lips. Mau na yung nanay, sir. Mau na. Unsay man? Sir. Ako ng nanay, si Nanay Juliet Sarmiento. Kinsa man iyang imong tatay? Inaangkan man si Nanay Juliet. Mao nga, ang iyang apelido, moray akong gida, apelido ni Nanay nga Sarmiento. Kay igsuon? Bugtong ramang ko, sir. Wa ba'y kisulti ang imong nanay, ha? Kinsa ang imong amahan? Good, sir.
Ako ang imong amahan. Unsa, sir? Unsay, Ganit, unsa lagi panuntin mo dati? Unsay, ikaw ang iyang amahan? Oh, Federico, ako ang iyang amahan. Ha? Nayabag na! Katukanon ko, nayabag na! Gango ka nagkalit dati! Ha? Wa Ano ko ko- taon? Na ikaw may amahanin ng tawana! Ito no sa nimong gikaon, wa ko giang Federico. Ayun sa, wainom kong tubig, be. Human pa sabton ko ikaw. Ayaw ragot pagpinuang diha, Ola. Ay, wala ko magbinuang. Oy, man. Ako yung nadungog na si Rafael. Kakatong pamboy. Iyang anak. Siya mo'y amahan. Unsa? Pas. Dali. Ano makadungog na sa testimonya ni si Rafael. Dali. Kinuli. dili ko makantuo ba, Inting? Imposible si kayo. Imposible! Oo. Klaro kayo! Kadak mo imposible yan eh! Kanong mahimo magkaanak ni Daddy Rafael ha? Sultihar ka ni mo no? Mahimo kang biglang yaman? Kabantay ka na? Ha? Kaya anak ka ni Don Rafael? Sir, anad man ko sa kapobre, sir. O ako mangandoy nga may sama ninyo. Maot yan mo! Ha? Ilasulon ka! Ikaw, naong ni mo! Pobre kong naong, sir. Dili sama nimo. Bitaw, sir. Unsam niya na ako, Abel. Naong ang kwarta! Uy! Siguro ko ng swerte, Abel. Kaya ang naong gibutang sa kwarta. Uy! Di na mo! Bantay ka na, Buwang, kabantay buwang, ka. buwang. Kabantay ka, kabantay ka. Huwag ko kabantayan na. Di na mo! Federico? Di na mahimo. Ano sabi ka eh? Ha? Unsa ni nga kung nabalitaan ni Ola? Nga kining tawhana. Ha? Nabuwang ang tiguang kong amahan. Iyang giangkon nga siya ang amahan ni Ning Abel. Kabantay ka? Bantay ko, bantay ko. Ola, ikaw, ano sa mga Ola? Nagkabantay ka? Ha? Aloy. Bantugra. Kunang amgid yun siya na si Rafael. Tisoy. Hello, mayot! Kabantay ka rin mo aksyon kang laban, ha? Gumparo ng sus! Gida ni mo, eh! Grabe ka? Ha? Nyerito, kuhaan manggod ka. Bagay ng mawat magbaygo ng kumo ka ba? Kabantay ka? Musukol ka babay nyerito. Federico, relax lang. Masa relax? Relax ko taon! Di naman nag-relax! Anong mo relax man ko? Ha? Malipay day ko! Ha? Nagkining tawahan ha? Mamahimo na kong igsoon? Never! Kabala ka, sir. Manglakaw nami. Bainting, ato na ta. Sige, si Rafael, paabot na to. Ato na lang ta, lento magpaabot. May pa! Hala, palayas mo! Tana, Bainting. Ayaw na paglakaw, Abel. Uy! Ano, sir, abot. Sir! Kining, Sir, ano sa man? Isay-say Ipumungan mo ko na nimo ko. sa Rafael. Nga naman, isay-sayo sana ko ang tanan, ha? Nganong ikaw, Abel, nahimo na kong anak. Okay. Sir, Alang sa kasayuran sa tanan, katong inahan ni Abel nga si Julieta, akong nahimong katabang sa panimalay. katabang. Katabang, sir? Mao jud ka na ang tinuod. Nahimo na kong katabang si Julieta. Og siya mao'y nag-atiman ako atong higayuna. Siya mao'y nag-atiman, nag-amam sa akong mga kagulaanan sa dihang namatay ang akong asawa. Darling Rafael. Yes, mao ka na ang tinuod. Namatay ang akong asawa nga si Pamela. Mao ba, Rafael? Tungol sa mayo niyang pag-atiman kanako, na-develop ang akong pagbati nga to kaniya, nga to ni Julieta. Og nahitabo kami. Hangtod na nagsabak siya. Mao ba? Sa ito pa! Tiramide ka na rin! Hello, Federico. Hello muna. Pasig! Ang hinungdas kamatayon sa kong mami Pamela! Maong imong kadukirok sa babay! Federico! Ha! Pasinog! Sige ka lang! Sige ka si mong katabang nga si Julieta! Huwag nasakpan mo ni mami Pamela! Hello na, Federico. Uy, sir, excited. Tani dito po. Ano, excited mo? Ato, ha? Maunag ka to. May higayon nga may larga ko sa gawa sa nasod. Dugay kong nauli. Ug tungod sa mga marites, nibiya si Julieta. Uy, mao ba? Nga naman, sir. O sa di mga tabi-tabi, sir.
O nagtuo si Julieta nga gibiyaan ako siya o nagdakuglaing babae dito sa gawas sa nasod. O sa pagbalik ko pa, wa na si Julieta. Kipangita ko siya. Pero wa gyud ako siya ikita. Mibiya siya nga nibiya sa dinis among panimay diin 5 na kabuan ang iyang gisabak, ang iyang gimamplos. O wa na gyud kini ikita pa. Bantay ko na di! Una-una mo lang ka na di! Dili, Federico. Paminaw gani. May hulagway pa mi ni Julieta. Oh, Ani ako kadiyot sa May picture? Kuha ko na yung daan. Nagkikuha kong daan sa kong pitak. Niya. Tanawan ninyo. Abel, tanawa Abel. Nay, maukini ang larawan ni Julieta. Tanawa ko no. O inyong duha. Oh, bay. Huh? Maum ni mong nanay, bay, di ba? Maum ni? Siya ba inting? Propita, no? Kung mauna, anak yun ay kang si Rafael di ay, propita. Please, daddy. Mao din ni si Julieta, darling Rafael. Marga, darling. Gwapa siya. Paparehas og naong ni Marian Rivera. Unya na di! Ha? Unya! Karon! Usaman! Kumbinsido gilay ka? Nagkining ongoing dako! Imong anak! Yes, Federico. Yay! Bantay Okay, ka? kumbinsido ka man! Kabantay na ko. Okay, kumbinsido ka man. Kay imo siyang anak. Usamay mong plano, be? Bueno, kuhaon ko siya, Federico. Himuon ko siyang personal bodyguard. Ha? Uy, unsa? Mao ka na, Federico. Angay lang. Angay po sa kang malipay, tungod kay duha na ka mo nga magbantay ka na ako. Oh, shit! Musupa ka ba, Federico? Nakita ni mo, ang abilidad ni Abel. Way ko kahadlok kayang gitahan ng ikinabuhi. Aron pagpanalipod ka na to. Nakasaksi ka niya na, dili ba? Busa, isip ganti. Isip akong reward gato kaniya. Kuhaon ko siya. Himuon ko siyang bodyguard. No! Bantay mo! Federico! Kabantay ka, Federico! Balik ka rin, iho! Federico! Iho to sa sir. Rafael, darling, pasagin mo siya. Abel. Sir, kining... Ayaw. No. Ayaw pag-sir ka na ako. Tawag kong daddy. Sir, sorry lang kayo pero Pero sa Abel, kaligtan ko nining maong kasayuran, sir. abi ni mo, gusto kong huli pa na ako mga pagkuwang kang Julieta. Pinaagi ka ni mo, Abel. Asa naman karoon ang imong inahan, ha? Si Julieta? Patay na si nanay, sir. Oh. Breast cancer. My God. Yamat sa noon! Yamat! Yung kuwang sabil nga yung bodyguard! Bisa! Kung mau ka na, di mau! May kabahay na ko. Si katigayunan ni Daddy! Kada kong di malas ini, kabantay ko. Nga may kabahay na ko. Ako lang ang bugtong musunod, panununod sa katigayunan ni Daddy Rafael. Ako lang ugwan na ilain! Ay, hala, si Inting Butikol niya. Hello, Inting, kumusta na? Unsay resulta sa inyong pag-anak sa bahay ni Don Rafael? Paldo na! Paldo! Unsay paldo na, uy? Si Bay Abel, milyonaryo na! Milyonaryo? Oh! Nganong na milyonaryo man? Milyonaryo si Bay Abel kay anak ni Don Rafael! Ha? Unsa? O, day! Tinuod na! Mauli dito mo dere! Usbaragod, Inting Butikol. Unsay? Osmara ko, ha? Si Bay Abel, anak ni Don Rafael. Kadungo ka to, ha? Unsa? Nganong nahitapong ko din tao na nga nahimong anak ni Don Rafael si Abel? Porpida sa dinoon. Ay, nagulin lang ako sultihan din sa tanan, oy. Ako isugilo ni mo ang tanang sugilano diri sa ilang kinabuhi ni Bay Abel o ni Don Rafael. Rafael? Rafael ba, Rafael? Ha? Ala no. Basta mo na ilitis na rin balita, ha? Di lang yun mo anay. Nga si Bay Abel, anak na milyonaryo. Inikuli ha, sultihigit ko ha. Sige na, kay naila yung customer. Bye Sige, na. bye-bye. Bye, Inting. Ano? Si Abel, anak ni Don Rafael? Ngano ko? Unsa pagkahita po ah? Wala kaswerte ko ni Abel.
Gikan sa pagkapampoy sa gasoline station, kalit lang nahimong milyonaryo. Sir, hindi na ko magdugay ato nami. Daddy ang itawag mo ka na ako, Abel. Kuan sir kining magpanaganap ako niya na sir. Sorry yung kayo. Osbo na ako. Hulipan ko ang ako mga pagkuwang sa imong inahan. O ilabi na kanimo, Abel? Karo nga nailhan ko na ikaw. Dili ko ikaw pasaktan. Kung gusto kang magpadayon sa imong pagtuon, patiwason ko ikaw pag-eskwela. Sir, Dili mo ba dawaton ang itanyag ko kanimo trabaho? Special good ka na kong bodyguard. Ha? Nakita na ko ang talagsaon mong kaisok. Ang imong abilidad sa pagpagkigaway sa mga tulisan. Gikinahanglan ka na ko, Abel, anak. sir. Sorry nga tawgon ko ikaw, anak. Tungod kay feel ginako nga ako kagyong anak. Kalabot si Montañang, sir. Hangyo lang ko. Ako pa nang kunaw-naon. Okay? Ikaw, Miss Marga, unsa man wa ka ba'y pagsupak nga si Abel? Kuhaon nitong Rafael? Kinsa man ko makasupak. Kung tiniraan gid nga iyan ang anak, wag yung pagsupak. Pero si Nierito Federico, murag, Dako ang supak. Nangigil lang na si Federico. Pero kung pagbuotid ni Don Rafael, awag siya mahimo, di ba? Tinuod ka, Ola. Bayan, ha? Kasi magtuo nga ang tao nga nagkikaway sa mga tulisan, usa di ka, akatong usa lang ka pamboy nga di sa may gasolinahan, mahimo din anak o milyonaryo. Nagtuo gani ko nga sa drama ra sa radyo o salida sa TV na mahitabo. Naamag yun na sa tinud-anay nga kinabuhi, no? Marka. Excuse me. Ano ba? Pwede mo ang nyo lang ba? Ansa man na inting? Kuha mo kayo, pwede nga itong tubig niya? Tubig ba? Ola? Kabatay ka na? Ola? Wari Wala din problema. Hatagan-tag ka. Unsa may gusto ni mo? Juice? Tubig gani. Naunsam na siya Wari problema. Nakoy, edible oil dong. Katawa. Sabi tigaan ko ni mo? Dili, oy. Ako sabi di. Ay, edible ba para padangog? Kandahan to eh. Una-una, Mayo Abel. Diri sa ako mga kamot. Ana ang mayo ni mo kaugmaon. Ug labaw sa tanan, magkasali ko. Nga ang kaugalingon kugyong anak. Mao ang magbantay ka na ako. Unaw-naon pa ako, sir, tungod kay... Tungod kay unsa. Nakita na ko ang dakong pagsupak ni Federico. Pasagtil siya. Dili sa magpanghilabot sa akong desisyon. Ang akong desisyon ang matuman. Sir, Tiguang na ko, Abel, my son. Ug malipay ko nga gikatagbo ko ikaw. Nalipay ko nga giabot ni Lord ang ato mga dalan. Ana ka, nga kung kabinlan sa ako mga katikayunan. sir. Baw ka na ang tinuod, Abel. Ug aron ka magkatuo, pwedeng magpahimo-dayon ko og last will and testament. Nga magmatuod nga ikaw ang manununod sa ako mga katigayunan. Nakalitan ka lang tingali, sir. No, wa, Abel. Una-una po, sir. Una-una sa makadaghan ang imong desisyon. Abel, Mainting, Ah. ato na ta. Sige. Ato na ta, Senyorito Abel. So,
Yabang ka. Bago medya rin tawag-tawag nyo rito eh. Anong ko tawag? Senyorita ko ni mo. Paldo! Anak pa rin kang bilyonaryo, Porbida. Abel Sarmiento, anak og bilyonaryo. Ang tang rhyme kayo, no? Bay, sulti natin ka, bay. Sa hantong karon, kuwang ko sa pagtuo, bay. Unsa? Sila kina si Inting o Gabil. Milina yung gawas diri sa compound. Surtiha, gani mo, Abil. Paya, kalit ka lang nahimong anak ni Daddy Rafael. Oh, shit! Buon pa ginang bodyguard. Ug ako, saan man lang ko ni? Ha? Padapli na lang. Kaswerte ni mo, do. Ha? May nga sang taon na to ang imong swerte. Barong nako ang imong paldo. Ha? Dili mahimong dunay mo kong pintinsya. Dunay ka kong pintinsya sa Federico. Dili. Sige, Mod. Kaya ang tingog ni mo. Minaw! Doon ako yung mission. Unsa ka na, okay, Mod. Kakibot, dili ba? Kibot! Paminaw! Sulti. Yes, sir, kakibot. Maminaw ko unsa lagi na. Siguro ka ba nga, musugot to si Abel si mong taniyak? Yes, Marga. Iyang dawato ng akong tanyag kaniya. Mao ba? Dili ba mong iyang pakyanso no akong tanyag, Marga? Darling, Rafael, siguro kapag yun nga, siya, imong anak? Yes, Marga. Ang ako lang ba, ayaw lang tingali pagtali-tali kay pa sino magpasol ka. Marga? Ipa-DNA test una. Kung ikaw ba ang tinuod nga amahan. Oh, wa ko'y pagduda. Wa. O si Federico, ansaan naman lang. Ako raw mahibaw kaniya. Nakita man gud na ako nga, dakong supak si Federico nga, mahitabo ang imong gitaniyag kang Abel. Sa ako nang giingon, Marga, darling. Ako nang bahala kang Federico. Dili siya magkabalipad. Rafael, Wa pa man sila si Inting og si Abel. Excited ko nga mahibaw kung unsa gyud ang istorya kun nganong nahimong anak ni Don Rafael si Abel. Ngano man ko? Gikulpaan ko galit. Mayong pagbuminaw sa Ngano Lex di Pino. ini? Ang ako una-una, tuwa kang Abel. Kung ang swerte mo ba yoy? Ay palabyan ay gayon na ba yoy? Pero lisod man ba Inting? Lisod ba ka, ha? Lisod na mahimo ka milyonaryo. Naas Federico, klaro kay nga dakong supak. O yan, di ba na rin mo sa... Sila magtruki sa nas Don Rafael. Bay, murag na i-checkpoint oh. What the hell ka belakang? Dito mo to. Naantay, lisensya, helmet, bida. Sudaw tinggalin na kayo nagpatigman. Hunong bay. Armas! Bay! Bida! Hapa! Bay! Hapa! Ayaw say pa ni uban pang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Eliaga Espares. Maskara. O palihog day ko no og subscribe sa ako ang YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.